Tah. Nana sa una? Banggaan yung motor. Disgrasya ka? Na sabon, tinapa, asukal, kape. Kumpleto na. Okay. So bugas, at least makatabang ko sa imo ha. Ha? Si tatay nakita lang nako diya sa atbang sa balay nga naglingkod. So na siya gamay nga gikaon. Tapos ako siyang gipangutana, gitawag nako. Gitagaan ako gamay sensilyo. Ingon niya nga manlimusay daw siya. So tagapangi siya. Mao tong paghatag na ko sensilyo sa yaha, naluoy ko, nilakaw siya para mangita na po siya og lain niya kuan pamilya. So nagkiang-kiang siya tungod kay balda siya o baldado siya na kuan daw siya motor na banggaan. So gibiyaan lang daw siya sa una, mao tong rason niya nabalda siya tapos nagpuyo siya sa iyahang pagumangkon niya pamilya dupod sa pangi. So ang iyang adlaw-adlaw nga ginabuhat panglimos. So agig tabang nato sa yaha para pod makauli na si tatay. Ingon ako gitagaan nato og gamay nga grocery. Oo, para pod niya madala niya sa iyahang kuan sa pamilya sa dito sa iyang gisak-an niya iyang pagumangkon para pod makatabang siya malipay ang iyang pagumangkon. So, sila ang mga tao nga angay nato tabangan. Oo, sila ang tinuod nga nanginahanglan sa atong tabang nga gamay. So nabitbit ni tatay ang gamay grocery. Salamat po ko nga si tatay ato ang natagaan. Ta. Nakay pamilya? Ha? Tapos sa may trabaho nimo di ay? Mangayo. Ha? Mangayo. Mangayo lang? Unsa di ka sa una? Unsa di ka sa una? Banggaan yung motor. Disgrasya ka? Motor. Bangga. Asa na bangga? Talisay. Sa Talisay? Tapos pagkabangga nimo, Kadrawon. Mga ispadro. Tumba siya, tumba buko, muhuman. Iya lang gubayaan. Bisod sa pasirit. Bisod pa sa basa irmit. Bisod pa rin sa irmit. buhi pa siya. Buhi pa. Wala, kita ron. Kung nagpakita? Wala. Ya pag humanad to, naunsa man ka? Ibiyaan lang ka dito. Oo, wala. Sumura yung nahitabo si Montiel. Oo. Nga, Pila gas lang rin. Kaping libre rin. 10,000. ang gasto? Oo, wala pong ayaw. Na pa-hospital na siya, mga kapinlibo. 10,000 ang gasto. Ang tambalan. Tambal lang ginom nimo. Oo. Nakita man gud ta ka dito. Oo. Naglingkod tapos dugi ka nagkaon. Oo. So naluoy ko nimo ba nag una-una ko kuan, nang moto na utan ako tawag tikay. Asa man pamilya di ay? Oh, Pamilyado ka? Dili. ikaw. Uli tao. Pero asa man ka nagsakaron? Mangkul ko. Pagumangkon? Asa man sa? Pangi. Sa Pangi? Tapos unsa may pangita di simong pagumangkon? Ay, lapit ko ay Jumbo. Dapit sa Jumbo. Baba barangay Luyay. Guba ang baliron. Gubay yung balay. Kana, guba na. Ngano man? Kuha mo na, palitom na insik. Dimulis? Oo. Nasa man mo mamuyo? Insik naman ang kuha niya. Puyo. Asa man mo mamuyo? Diya po. Nga, guba naman ka tapos pahit naman ka sa insik. Asa man mo mamuyo? Ito lapit ko, Brusong. Brusong. Sa Balusong? Kung sa may pangita siyong pagumangkon nga imong gisakan? Yung bana na, masun yung bana. Mason? Oo. Panday? Oo. Ay, tile ba tile? Ha? Ay, tile. Tiles? Oo. Nga ang pangita, tamat dagko rin sweldo nga nung
Pila anak nila? Kan? Daghay anak? Oh, tama doon na kanak. Kung saan yung ulo, murag magnamay kuhan. Ha? Ano yung ulo ni mo, murag namay samad sa una? Wala na rin. Ha? Wala na rin tatong suna. Gi? Gamay pa ko. Tibunalan? Yung trabaho, malimos. Oo. Yung sa po yung mga kasagaran kuhan mo, kada adlaw mo yung trabaho, limos? Guna. Guna? Asa po kasagaran naglimos? Wala. Isa lang. Bisagasa lang? Ya, bila edad di mo di ay? Kan, sa sinta. Sinta na ka. Nagsaka kasi yung mga pagumangkon. Nga pamilyado pod. Nga kada adlaw pila man po'y malimos nimo? Igo na pod. Ha? Igo pod. Igo lang. Igo lang. Kapay usahay mo hatag bugas. Oo. Mao ba? Aba mong bayad akila. Tabang puga bayad sa arkila nila. Pila di arkila nila? 10,000. 10,000? Oo. Sa balay? Oh, wala po suga. Dako pod lagi. Wala po suga. Wala pod suga. Tubig po, mahal kay tubig ron. Ako nga tubig, ira suga. Imo tubig eh, barato no. Para mo tubig, gamay raman. Gamay naman. Ilahang suga. Oo. Ag arkila. Ilang po, ilang mo. So na ko itunol mo gamay. Bugas. Walang ba, grocery. Dugang-dugang, sabon, tinapa. Para pod madala nimo pag-uli unya. Pwede na ka muli diretso. Pwede na. No? Pwede na ka muli. So muli na ka ha. Pag madala nimo ni muli na ka. Asa makamagi pag uli? Dili. Diri ka. Pangi uli na dito para makapahulay ka. Sakay mo motor. Sakay po kang motor? Sakay terminal. Sa terminal? Uli na. Pag kuhan ka kay may na lang makapahulay ka ha? Okay? Sa po ni bugas ni? Oh, bugas. Hatag po nato sa uban nga nang inahanglan. Kani akong hatag si mo ha. Bugas ni. Na sabon, tinapa. Asukal, kape. Kompleto na. Okay. So bugas, at least makatabang ko sa imo ha. Ha? Okay? Uli na. Ina naman kay kuan ha. Okay, salamat. Ha? Isi pangalan nimo? Manuel. Dublas. Mangi Dublas. Manuel Dublas, taga Pangi. Sige tayo, uli na ha. Para makapahulay ka ha. Katabang, kung gusto pod nimo nga makaapil ka sa atong rapol nga isa kasakong bugas kada 15 ug 30 sa bulan, simple lang kayo ang angay nimong buhaton. Una, i-like nimo ang ato ang page, ang Surigao nun ko. Ang ikaduha, i-share nimo ang atong mga videos para pod makatabang ta sa uban. Ang ikatulo, mag-comment ka sa atong mga videos para mapansin ka sa Katabang Real Team. Katabang, kung ikaw ang maswerteng mo daog sa atong isa kasako nga bugas, i-message ti ka para pangayoon ako sa imo ang imong contact number o address para i-deliver nako sa imo mismong balay ang imong isa kasako nga bugas. Katabang, daghan kayong salamat sa imuhang suporta. Hantod sa sunod nato nga mga videos, amping kanunay.